So, let's start na guys. So, karon ako isa ka cellphone. Muna kong gamiton manawag sa ilaha through sa Messenger. So, makita ta guys kung sa online. So, si Ariel. Try ako si Ariel. Hello, Yel. Tawagan ta kay Yel. Hello, Yel. Yel. Positive ko, Yel. Positive ko ba? Positive ko. Yel. Positive ko. Positive ko, Yel. Positive ko. Hello, Yel. Hello. Positive ko, Yel. Positive ko. Positive ko. Char lang, positive ko sa life, Yel. Di pala ako natagkakaso. Kabalo naman ko, ay langkot. Sige na, bye-bye. Bye-bye. So next, ako pamangkin ba? Si bye. Ano green? Yun ang signal ni mo dira ba? Ha? Oh, hello. Hinay mong signal. Okay lang. Pinakaayo ako. Musta dira sa Papang? Balay ni Papa lang. Ikaw nakadira sa Papang? Oo. Hanggang nakabakalis ng nabalo sa Papang? Oo, gani. Oo. Kasabot siya. Gara kayo sa naman nalagyan to? Oo. Nakakatulad man to. Mali. Dalawa na sige. Ni ina ay ama. Ano ka mas gusto nagkaroon sa kanta? Ha? Uy, Shasha. Tignan. Ano? Gusto ka nagkaroon sa kanta sa kanto? Ano? Sige na, bye-bye lang naga. Bye-bye. May tawagan pa ko. Bye-bye. Ingat kayo dyan. Ingat kayo. Sige na, bye-bye. Oh. Bakit ka nandyan? Bakit kayo nandyan? Huwag kayo sige labas ha. Yun na lang ka. Bye-bye lang ka. Ingat kayo dyan ha. Bigas ko kapapang. So, pamangkin guys. Kisa tawagan. Guys, mga tanap punta, nakabalo man si Ariel, oy. Wait lang. Tawagan ako sa balik, lang. Loyal. Dagan pa mag face mask dra. Tapilang face mask yel. Tapilang face mask. Mahala, uy. Yel. Magkano ka sa palimbangon niya, Yel? Magkano ka sa sa palimbangon mamaya? Magkano ka sa palimbangon sa ulo ba?
Ano ka kasi sa parlimbangon niya? Dito sa artist sa Milbok. Ikaw, sige lang ay. Sige na, bye-bye. Kaya na pa ko itawagan. Try ako si Jan. Si Jan Ray Pakaunsis. Try na ako tawagan guys. Sa kay reaction niya. Katubag. Man. Ari. Si Jimmy. Classmate ako college. Hindi po makontak. Sa group chat na mo. Try na ako. Wala katubag. Wala juga tubag sa kuha guys, busy siguro ni tanan. Next lang ta. Tubag na, gaya oy, daming garing. Amal ka siguro sa Palembang? Wala ka off lagi mo kamera. Matawag ka kay? Imong kamera ba na off? Hello. Okay na. Ano? Wala tayo siguro gusto ka ba sa Palembang? Oo. Ako na lang ko ani. Ay, it's a prank. Bel, prank lang ta ka Bel. Ano ba? Wala lang. Di ka kasabot sa istorya, no? Sige na, Bel. Ilagay sa kontra aron ro na. Bye-bye. Ingat ka mo dra, ingat. Bye-bye. Di pa mugin ko ha. Tawagan ako kung ate, guys. Wait lang. Akong ate. Wala ka tubag? Sus. Wala japo. Ay, nako guys. Di na dyan. Stop na lang ako na yung kapoy. So guys, mo lang dito no. Tatlo lang dito ako natawagan. Ay, uban busy. Halos tanan mga dula katubag guys no. Tapos ako mga friend po diri sa FB, malos kasagaran dili po na ako kaila. So kato lang guys, ito nag-enjoy mo. So thank you kay sa mga nagtanaw guys. Bye bye.